Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw kaninyo. Maanausap kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kita ngayan sa pagsaulog nining santos nga misa. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o ganinyo mga igsuon, kay nakalapas gud ako uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Inoong Diyos, langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam dun, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Hesukristo imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw, gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus-a kini mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Ug siya wala na nila makita kay gisalipdan man siyag panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarug tupad kanila. Mingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo.
katingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpa kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misa kang Diyos ay ang trono, uban Uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibok yuta ang Diyos, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Diyos diya sa kanasuran, magalingkod ang Diyos diya sa iyang balaang trono. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Og hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang pa niini gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginoohan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan ni ining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan, mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya, nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigon ng Diyos. Alleluia. Pagdaigon ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaha ninyo. Maanaw sa kanimo. Pagpasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaw nikaw, O Ginoo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea, didto sa bungtod nga padtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, "Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinomdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Mabilin sa pagtindog. Ika-40 kaadlaw na karon, sukad sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa minatay. 40 days after His resurrection, atong gisaulog ang iyang pagsaka didto sa langit. Usa ka panghitabo nga nagpahinumdom kanato nga sama kaniya nga nagmadaugon sa kamatayon, kita usab nga iyang mga tinun-an, iyang mga sumusunod, mahisama usab kaniya, ug iya gayod kitang paningkamutan nga mahiuban kaniya didto sa langit. Saad kana niya sa nagkalain-lain nga mga panahon, sa dihang nakiguban, nagpakita siya sa iyang mga tinun-an diha sa iyang pag-ingon, "Kun asa ako, atua usab kamo. Didto sa usa ka lugar andamon ko ang lawak alang kaninyo." Usa ka saad sa usa ka Dios nga dili bakakon. Usa ka saad sa Dios nga dili gayud mupakyas sa iyang saad ngadto sa iyang katawhan. Karong adlaw
sa makausap pa pinaagi sa iyang pagsaka sa langit, gipahinumduman kita niya. Nga sama kaniya nga misaka sa langit, kita usab may kahigayunan nga musaka, muuban, makigpuyo uban kaniya didto sa langit. Sa wala pa siya misaka sa langit, sa wala pa siya mubalik sa amahan, iyang giandam ang iyang mga tinunan, iyang gipahimangnuan ang iyang mga tinunan, iyang gialam-alaman o gisaaran nga dili ko kamo pasagdan. I will not leave you orphan. Ang Espiritu sa kamatuuran akong ipadala aron motabang kaninyo ug mag-uban kaninyo sa inyong panaw sa pagtuo. Atul niining iyang pagsaka sa langit, sa wala pa siya musaka o mibiya sa kalibutan, din ang iyang physical presence natapos na, iya kining gibilin nga pahimangno. Ug siya miingon, si Jesus miingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinunan, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pahimangno nga iyang gibilin kanato, nga ang iyang misyon wala pa matapos. Ang iyang misyon dinhi sa kalibutan, ipadayon. Kay ang kasaysayan sa kinabuhi ni Kristo dinhi sa kalibutan, wala matapos sa iyang pagsaka sa langit. Nagpadayon ang istorya sa kasaysayan sa iyang kinabuhi, ug ang mutapos niini mao kita. Kita ang gisangunan sa pagpadayon sa misyon ni Kristo. We are mandated to continue the saving mission of our Lord Jesus Christ. Usa ka misyon nga ato gayud nga tumanon. Usa ka misyon nga ato gayud nga himuon. Kay kining maong misyon mando man sa atong Ginoong Hesukristo. Apan tungod kay siya may pagpakabana kanato, iyang gihatag kining maong misyon uban sa dakong pasalig nga nagkanayon. Hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tinuod kana, gibilin kini kanato nga misyon, apan siya makig-uban gihapon kanato. Dili sa pisikal nga pakig-uban, kundili pinaagi sa iyang espiritu nga iyang gisaad, nga mahimo natong manalaban, magtatabang, aron ikaw ug ako makapadayon sa atong misyon sa pagpangluwas, misyon sa pagkabig sa katawhan ngadto sa Dios, misyon aron ang tanan nga buot gitinguha ni Kristo nga mahitabo sa kinabuhi sa tagsa kanato ug sa kalibutan matuman gayud. Misyon nga aron ikaw ug ako magkahiusa uban kaniya didto sa himaya nga dayon. Muna mga kaigsuunan,
usa kini kadako nga misyon nga ato gayud nga tumanon, apan dili kini nato ang ayang kahadlukan, kay bisan sa unsa kalisod kining maong misyon, anaaman ang Espiritu Santo nga mutabang kanato. Ang gikinahanglan lamang mga kaigsuunan nga atong ihatag ang atong kaugalingon, that we will commit ourselves to this mission, that this mission is a serious mission that we cannot just take for granted. Ato kini nga misyon, ug bilang mga sumusunod ni Kristo, tipik ug bahin kita sa maong misyon. Mao kana ang giingon ni Teresa of Avila, Christ has no body now but yours. No hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes through which He looks compassion on this world. Yours are the feet with which He walks to do good. Yours are the hands through which He blesses all the world. Yours are the hands, yours are the feet, yours are the eyes, you are His body. Christ has no body now on earth but yours. Kita ang lawas ni Kristo. Kita ang mga baba ni Kristo. Kita ang mga kamot ni Kristo. Kita ang mga tiil ni Kristo. Gamiton unta nato ang atong mga baba aron sa pagpadayon, sa pagpaambit sa bendisyon o panalangin sa atong Ginoong Hesukristo. Gamiton unta nato ang atong mga kamot sa paghimo og maayo aron mapalambo ang gingharian nga gisugdan na pagbalay ni Kristo dinhi sa kalibutan. Gamiton unta nato ang atong mga tiil sa pagpadayon sa atong panaw, sa pagpalapnag sa maayong balita, pagsangyaw sa kamatuuran, o pagpadayon sa nasugdan natong panaw sa pagtuo padulong ngadto sa iyang gingharian. Gamiton unta nato ang atong mga lawas nga instrumento sa kaayo sa Dios. Mga kaigsuunan, ikaw ug ako gitagaan niining mga mata, niining mga baba, niining mga tiil, niining mga kamot ug lawas aron kini atong magamit sa pagpadayon sa misyon sa pagpangluwas. Walay tao nga exempted niining maong hagit, niining mando gikan sa atong Ginoong Hesukristo. All of us are mandated to help in the saving mission of Christ. Kita ang iyang lawas. Kita mao ang mutabang sa usag-usa sa pagpalambo sa kalibutan nga mamahimo og kining tinuod nga gingharian sa Dios. Ipadayon nato ang paghimo sa mga buhat sa kaluoy ngadto sa atong isig katawo. Ipadayon nato ang pagtinabangay sa usag-usa aron ato gayud mapadayag dinhi sa kalibutan ang tinuod nga hustisya ug gugma nga mao ang ipalambo sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa yuta. Nining panahon sa krisis sa COVID-19, this is a great opportunity for us to help build the kingdom of God here on earth, that we will allow each other to experience what is heaven through our concrete deeds of kindness and generosity. Mga kaigsuunan, kung atong ipaambit ang kaayo, katarong, pagtinabangay, pag-inunungay, o pagtinabangay
sa pagpalambo sa usag-usa, sa pagsuporta sa usa, nining panahon sa kalisod, kahingawa ug kaguol. Atong masinati ang langit dinhi sa yuta. Kung ikaw ug ako maningkamot nga sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, lunlon kaayuhan ang atong himuon. Our heaven will become real here on earth. Ang gingharian sa Dios nga mahimong atong masinati bisan dinhi pa kita sa kalibutan. Hinaut unta nga ang grasya nga gibili ni Kristo kanato atong gamiton. Niining panahon nga naghulat kita sa pagdihog kanato sa balaan nga Espiritu, sa pagkunsad sa Espiritu Santo kanato, atong andamon, buksan ang atong kaugalingon. Aron ang Espiritu Santo mutuhop, muhari sa atong kasing-kasing pangunahuna o kinabuhi. Aron ikaw ug ako makapadayon sa gibilin nga misyon ni Kristo kanato hinaot unta. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa nang mga makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya ron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik sa nga mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa manog sa anak, dungan sa manog sa anak, gisimba siya o gimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi is maabot nga kalibutan. Amen. Ang Ginoong Hesus mipiyal kanato sa iyang mga buluhaton, nakiguban o milihok sa uban kanato, pinaagi sa iyang Espiritu, aron nga atong mahimo ang tanan sa iyang ngalan, busa moingon kita, ubani kami, Ginoo. Ubani ang imong simbahan, Ginoo, nga musangyaw kini sa imong maayong balita, sa imong gugma o gingharian sa tibuok kalibutan o sinultihan o kultura. Magampo kita sa Ginoo. Ubani kami, Ginoo. Ubani ang mga namunuan sa mga nasod, Ginoo, diha sa ilang paningkamot sa pag-angkon sa kalinaw taliwala sa daghang mga kagubot ug panag-away. Himua nga dili masayang ang maong paningkamot.
magampo kita sa Ginoo. Ubani kami Ginoo. Ubani kami nga karon ani adinhi Ginoo, nga uban ni Monsignor Patrick Daniel Parcon, Obispo. Imong ipadayon ang pagbukas sa among mga mata ug kamot, pinaagi sa mga pagtuon sa katikises, diha sa among gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ubani kami Ginoo. Ubani ang tanan namong mga igsuon nga mihali na ngadto sa laing kinabuhi Ginoo, diha sa ilang pag-angkon sa imong gisaad nga kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ubani kami Ginoo. Niining tuig sa ekumenismo, pakigyalogo sa mga nagkalain-laing tinuohan, ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan, diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ubani kami Ginoo. For those who are fighting for their lives due to COVID-19, nga unta ang kaluoy, kalig-on, ipatagamtam sa Ginoo kanila, magampo kita sa Ginoo. Ubani kami Ginoo. Alang sa dugang nga bukasyon sa pagkapari o pagkareliyoso, magampo kita sa Ginoo. Ubani kami Ginoo. Ginoong Jesus, pinagi sa kusog sa imong espiritu, ubani kami sa among pilgrimahe padulong balik sa puloy-anan sa himaya uban samahan ug sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamuwaro ng ako ginyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami karon niining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugod nga pinaagi ning mga santos nga buhat sa misa. Mabayaw kami nga na sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sanang dapit. Kay Ginoong Hesus hari sa himaya, mananaog sala sa kamatayon ug sa kamatayon,
Samtang nagtanaw ang mga anghel, misaka karong adlaw nganha sa kitasan sa langit. Siya mao ang magpataliwala sa Dios ug sa tawo, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas, musalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya nga among ulo ug sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Diyos sa kagahuman, nuang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, usana sa kahitasan. Daygon nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kaning pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga salamapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahani ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan mo atubang mo lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa. Ako nga imong obispo ug tanang mga kaobispuhan ug tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, agday ko na imong ngalan, muabot ka na ang inari. Matuman ang imong Isa'y maingon sa langit, kalangon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ubasay luwa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasalakan namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sala ug melayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang umugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton.
Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa panaginigsuunay. Peace. Corda Rosa Ana Kawata sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Pagkalingho ka ba sa inagulo sa igsuon? Uy tao, nasayot ka ba sa imong padulngan? Uy tao, nasayot ka ba kung nasa ang imong padulngan? Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Uy tao, nasa'yo ka ba? Gumikan sa sala, nagpatalingho ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Uy tao, nasayot ka ba
sa imong padulngan. Huy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios. Nagtugot ikaw kanamo nga niya pa sa kalibutan, sa pag-ambis mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uman sa gugma, nganha sa kinabuhi nga walay katapusan. Diin siya ginuhangtod sa kahangturan. Oratio Imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan o naghiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya, mahatagan ta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nihiagom sa maong pandemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. Señor San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Pag-ampo kang Señor San Roque, maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami sa tambal sa among mga balatian. Diha kang Señor San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayuhan sa kalag ug lawas. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga birtudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. O Amahan nga mahigugmaon, tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga birtudes ni San Roque nga among langit nung tambal, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga pangulo niya, ang mga Kristiyanos, ingon man ang mga dili binunyagan, aron magpadayon sa pagsilbi kanimo. Ug usab kadtong mga nangamatay ug atua sa purgatorio, nga hinaot ang tanan pagaluwason mo. Pinaagi sa pangaliya sa among langit nung tambal nga maong Señor San Roque, maabot ng tanan mo pinagi kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Pag-ampo nga tukang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan ug mga panglingla sa yawa. Ang Dios magbadlong unta kaniya. Kami nangamuyo nga mapaubsanon ug ikaw prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinaagi sa langit nung gahom sa Dios, magbanlod sa impierno kang Satanas ug sa mga daotang espiritu nga naglibot-libot niining kalibutan ug naninguha sa kaparutan sa mga kalag sa katawhan. Amen. San Miguel Arcangel, Panalipdi kami. Mga igsoon, maayong buntag o malipayong pagsaulog sa solemnidad sa pagsaka sa atong Ginoo sa langit. Mga pahibalo sa atong parokya. Una, tawag sa mudawat sa orden sa pagkapari. Ikatulong tawag kang Reverendo Jose Zino Vincent Orapa Gocor, 29 anyos, anak ni Benjamin Gocor ug Marcelina Orapa, nga taga-poblasyon Danao, Bohol. Ikatulong tawag kang Reverendo J. Philip Torrigosa Lagunay, 28 anyos, anak ni Francisco Lagunay ug Edina Torrigosa nga taga-Sagisi, Hitafe, Bohol. Sila gitakda nga pag-aordinahan sa Hunyo 3,
2020 sa Most Holy Trinity Cathedral dinhi sa Talibon. Ikaduha, sa umaabot Mayo 31, 2020 o sunod Domingo, himuon ang culmination sa Flores de Mayo. Human sa Santos nga misa sa alas 4 sa hapon, adunay pagahimuon nga prosesyon. Ikatulo, karong hapon sa alas 5, mauna ang ikaupat nga misa novena. Human sa misa, himuon ang prosesyon ngadto sa barangay Balintawak. Og salamat sa mga kaigsuunan sa mga barangay sa San Isidro ug San Pedro sa prosesyon kagabi kay nag-andam gayud sila og wala gyoy sanga nga nisabod no panahon sa prosesyon og makita kayo ang mga tanod og mga taga-barangay nga nag-facilitate alang sa usa ka hapsay nga pagprosesyon. Sa Mayo 25 adto ang prosesyon sa barangay San Jose. Sa Mayo 26 sa Santo Niño, sa Mayo 27 sa San Francisco, ug sa Mayo 28 sa Poblasyon. Ug sa Mayo 29, bispiras na, ang ruta mao ang naandang ruta sa prosesyon kon bispiras sa kapistahan. Ang mga ruta atong gipatik diha sa Facebook. Gipost usab ang sponsor sa matag adlaw. Busa palihog tan-awa lang sa FB account Santissima de Trinidad de Talibon o dili ba sa Facebook page Most Holy Trinity Cathedral Parish, Talibon, Bohol. Mao kini ang schedule sa matag hapon hangtod sa bispiras Mayo 29. Alas 3 pagrosaryo, alas 3:30 ang Flores, alas 4:30 ang Novena, unya pagka alas 5 mao ang Santos nga misa. Musunod na ni ana ang prosesyon bana-bana manukad sa alas 6. Karong hapon kay karong Domingo kay kanang ang misa kon Domingo kay alas 4 man og alas 6 atong giusa na kana sa misa sa alas 5 aron makahigayon kita sa paghimo sa nobena kay prosesyon naman usab pagkahuman sa misa sa alas 5. Sa adlaw sa kapistahan, Mayo 30, adunay mga misa sa alas 5:30 sa buntag, mao kanay first mass, live kana sa Radyo Bandera. Ang second mass alas 7 sa buntag, unya pagka alas 9 sa buntag, mao ang pontifical mass nga panguluhan sa atong talahorong obispo, Most Reverend Patrick Daniel Parcon. Kini usab live pinaagi sa Radyo Bandera o sa Facebook live streaming. Ikaupat, mga igsuon, masabot pag-ayo ang kahinangop nga makasulod na pagbalik sa simbahan o kapilya aron sa pagsimba. Apan tungod sa padayon nga pagpatuman sa General Community Quarantine, ang atong mga misa padayon nga dili abli sa publiko. Salamat sa inyong pagsabot ug pagtuman niining maong regulasyon. Malaumon kita nga adunay mga kabaguhan kabahin sa pagsimba ug ubang religious gathering sa umaabot nga mga semana o bulan. Apan sa pagkakaron, hinaot makasabot kita nga kini sugo sa atong pangagamhanan alang sa kaayuhan sa kadaghanan. Mga igsuon, angay natong saulugon ang kapistahan tungod kay angay natong ipadayag ang atong pagtuo ug angay kita magpasalamat padayon nga maghimaya sa Santissima Trinidad ug mulambo sa atong pakigsuod kaniya. Apan niining tuiga tungod sa kasamtangang krisis ug nasinating mga kalisdanan, angay usab natong hunahunaon pag-ayo unsa ang mas haom nga pagsaulog sa pista. Giawhag kita sa dili una nato himuon ang naandang kumbira isip pakighiusa sa tanan nga nagantos ug anaa sa kalisod nining panahona. Mas makahaluganon kung atong ipaambit hinuon ang ato mga gasa alang sa pagtabang sa ato mga igsuon nga nanginahanglan.
Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, kansang bugtong anak karong adlaw mikayab sa kalangitan, ug nag-andam alang kaninyo sa agyanan aron makasaka kamo didto diin atua siya naghari. Amen. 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 Itugot unta ang alang sa langit. Magpakita si Kristo nga maluluyon kaninyo sa iyang pagbalik aron paghukom sa mga siya hikitan sa iyang mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw. Amen. Amen. Ug kamo nga nagatuo nga nagalingkod siya uban samahan didto sa iyang himaya, makatagamtam unta nga malipayon sa iyang pagpabilin uban kaninyo hangtod sa kahanturan sa Amen. kalibutan sumala sa iyang gisaad. Amen. Amen. Ugang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukun sa dunta diha kaninyo mapabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.